Anyang laki din! Ay naman ang Marina. Una yan ang nakakaasi ti panagbiag me. Ha? Apay, anyat na pasama. Mabalin ka di apastrakan nakpay di tabalayo mana. Maulawak ngamin. Ay kat umunag ka ang tugaw ka. Ay nagyaman akmanang Marina. Talaga maulawak. Apay ayang amin, anyat na pasama. Ay, pero may manang, Jackson ka ba ti mapaspasama kitibiyag ko? Ay kat ibagam barang makatulong Ay, maulawak san, gapoy tinakaro, abisin ko mana. Anya? Kayat mo titinapay? Ada na ba ti mi apandisal itay agsapa? Ay, uwanin naman ang naisutyada. Mabitlang tenak mangala. Adda palaman nyo dita manang, numabalin, palaman ang mutan Ay ada peanut butter. Kayat mo? Kayat ko manang. Mabitlang. Dita ka pay lang. Ay manang, adda kapiyo. Mabalin apasurutan mutan iti kape. Di adda coffee mate na Mabisina ka talaga. Sagsagana kiti balon ko ama pa ni taltalon bakit? Ato taramidag itay jaygat. Ada pa'y tinabati apandesal. Adakit di ani amor dita. Agsang sangit. Mabisin ka no? Anya, umay na paisangit ken katibisin na. Di kalata ka di agtagtagarin. Nasken atulungan tayo dagiti agkasapulan. Anya nga agkasapulan, kat matidamot kat agtrabaho nga agasawa. Ayanan nga, jay kape kan asukar. Di mo kunaan ang makikapipay. Ala, yawat mo jay coffee mate. Nagbisyon day ta karubam. Sige, agisagana kan itibalon mo, tamapan ko itad kini amor da iti pandisal kan kape na. Isumat la marmarwam da kita. Taddakalata mga asi katakwata. Ay, solve manen ti pambigat ko manang Marina. Agyaman na ka. Solve manin ngam kasanuay mat dagiti anak mo. Mapanda ka da lolo kun lola da wano antida. Ado di tati pakipangananda. Nilakay mo ngay. Inawis dagiti kukumpari na dita abagatan. Agpartida kano iti kalding. Iyawidan naktulatan Kat, kasanungay ti agmalam mo. Kayat mo, tagi katak iti uban mo manang. Tangdanan naklatan 5 pesos ti may nga uban. Ay kat, daytoy akinaalo ti uban ko. Kurang to'y sa nga gasot a kwartak apang tangdan ko kan ka. Aywan anya. Nanginaunay di 5 piso. Narigat met ngamin ti agparot iti uban. Nang runa no babasit da nga uban. Ay na, ingkalag kita di tanti sa bali nga ubraem. Anya ngay taramidak manang. Makitangdan ka makilaba. Agkatulong, aglako, nagano. Anya mo tagkatulungan. Anya laangan nga iti maibaгаdag iti kaaruba kanya. Narigat ti biyag ita. Saan ka nga agpilpili, amor? Aglako-lako. Mayatak iti dayta. Ngam kasapulan mo ti pagpuunan. Awan mo ti kwarta. Kat mangipamuspusan kamutan Ay, adon sa mo ti am-amom ijay munisipyo manang. Tulungan nakman nga umasidag. Wana, mabalin ko akong takan jay may sa agayam ko. Ngagtrab-trabaho ijay munisipyo. Matulungan na ka. Ay na, yaman nakman ang Marina. Sika at talaga ti hulog ng langit kanya. Umay ka kumay taltalon bakit? Daw may nagtulungan nga agdalo si Tiruot. Ada pa panan may itaki ni amor. Agpatpatulong ngamin. Amapan ko kadwaan ije munisipyo. Apay, di naamuti mo pan ngagmay-may saya. Mabain mo't
Si kamot lang ti asasit ka na. Kat no nagado ti kabagyan na dayay. At apay principal iti skwilahan nganti na. Maudin da ito'y apan ang tulong ko kankwana. Umay kantong tulungan, iji taltalon inton bigat. Di mo nga minruaman da kita tatao. Apeng agsuksukat ka, Amor. Mapan kami ijay munisipyo. Agpatulong kami ijay. Tapno ikandak iti pagpuunak ngaglako-lako. Ne, kami, kunamay. Asino ti kadwam amapan? Ni Manang Marina. Nagdan tumaalam akwarta. Ikandak to ah. Apay ko mga ikan kangay. Ay kit pang inom kumita. Day tala ti amom, bisyo. Di ka lang maumuma. Anya laki din na ya. Basit lang ba't daw dawatag king ka? Jack pa'y naigaman di kwarta, dumawdawat kan. Sige, inakon. Agur-ura yan ni Manang Marina ijerwa. Pare, sa dino ti papanam? Kat titataltalon ko pare. Nagpudot ti panaway. Ngumisit ka ti kasto na ya, pare. Kat sigod mo tanag ngisita. Nasken nga gagatak pare. Tapno da may pakanit ti pamilya. No siya, kadaman niya bakit ko amang ipampamuspusan ti panagbiag me, pare. Mala, mapanakon pare. Sige pare, agmalmalamak ka maturog, dito indayon, dito isirok ti kayo. Nagparirki din na yan daw eh. Anyangay ti ko na jagayim mo amadam ije munisipyo Manang Marina. Subliam to kano inton Martes de kwartam. Tai proseso dapay. Kasta ka di Manang? Ay na, adan pagpuna. Naskan nga usaram dayjay iti umno apaka usaran na. Una, ay thank you at talaga Manang, tatinulungan na. Agkakaruba tayo nga rod. Hindi, naskan lang agtitinulong tayo. Imbag ka pa'y asaan ko akabagyan, tamatulungan na. Ngam dagiti kakabagyak amis mo, didak pa'y pulos matulungan. Aya, abay ngay. Jay antik a principal, kunamlan asino, naglastog, gaputa principal. Amangan mat ngamin, no awan ka nagpatulong kan kuana. Namin anon nga masidagak ken kwa na, Manang. Ngam talaga nga imot dayjay nga antik. Ay, jak kayat ti ugali na, nagalas. Bakit? Nabasa mo dyan surat ang nagapu iti skwilahan ni John? Wan, at dagaya man ng PTA meeting inton bigat. Jak makapan. Tsakon ati mapan. Panag-aala ka nung kami ni Tigrid dagiti estudyante. Wan, tsakon ati mapan tawan mo't laang ti aramidak inton bigat. Gumatang kayong itilako ka merienda. Ah, nini. Ni amor samot na tagsursur-sur iti merienda. Merienda. Ay, wana, isumat nga agpaiso. Agoray ka man tayabak. Amor! Gumatangak man! Ay mo na Manang. Si Katibwe na manok. Ay, swerte nga buena mano. Talaga gayam nga aglaklako kan. Un Manang, kat isumot titungtungan mi ijay madam nga amamom ijay munisipyo. Ala, taagpili iti gatangak. Naimbag mo, tanakaumay ka iti impayam mi a PTA meeting, Marina. Owan, madam.
Mapanmunto ka sa rita di advisor di anak mo inton madamdama. Uwan, madam. Damagak la kuma, madam. Nupod no akaanakan nyo ni Amor. Wan, ka nakakamis mo ni Amor. Anya ay at ibagbaganakan ka. Awan matkit ni, madam. Ibagbaga na siguro ang naimot ka niya. Naungat, adi na mo ti kabagyan na. Kasano nga mo yo, madam? Ay nakasta na day chay akana ka. Saanan amabilang no namin anon at tinulungak. Ngam siyak matlat at tidakas. Anya laki din day akabagyanan? Damag ko at ilapagdawdawatan na ititulong. Sursuran na amin nakaaruba. Uray siguro si ka, nagpatulong ka. Uwan, madam. Kaarubak mo't ngamin, iso at tinulungak Ay na, di murwa mo natultulungan. Tano na ala na amin ang akay kayat na ka. Si kanton tidakas. Kat tidakas na, apaan na kantupay. Anya? Kasta ti aramid jay ka nakak. Imbes ko mga agyaman ta tinulungak, saan? Siyak pa'y kit din tinapan na. Ay, una yan. Makapa-stress mo't tanday ta adanggan, madam? Isungagan anad kakin ni Amor akaanaka. Ay nalakay, ado tinaglakwak. Ay na, nagmayatin day taada. Magbakay, good news Naipaibos ko jay lako. Ay na, naglingagla ko ni bakit ko Swerte gayam taglako lako. Kahit, ayan na nga dyan naglakwang. Adda dito'y bulsak Ay kating nga ro din agumatang itilitso na sila inta. Na, apay alitsyon, kat igatang kuntumanan dayto'y itilako. Ay, santa pa yan nakaramraman itilitson bakit? Sa nga pulo na tawin tinapalabas. Ayun na niya. Ang kasanungay di ilakok inton bigan. Ay, makaamon ni Batman. Basta makasida tayo ita, tilitson manaw. Wen, inak gumatang. Dua, tingkatangan. Nagadun ngay. Ay, kitwan sagay sata. Dagiti ngay ubeng, anya ti sidaan da. Madada ka da inang kintatang mo. Manganda ni Jay. Ingkan, tani, mabisina ko. Wen, inakong. Tumakder ka ditan nalpas ka lang aruden anangan. Ay, napsugang mo ta permi Yak samot makatakderay. Ay na. Kaslakan to mga min nabisbisinan. Ay na. Agasam man, takinan mo amin jay buo alitsyon manok. Pati tulang kinarimkem mo. Ay, itak lang nga manakasida itilitson. Ita, saan kan ang makatakder? Ay, di na man pilitin na tumakder. Kaya't mo, tatulungan ka. Apay, ay nga minapatakderan na. Ngamin, mas pa kanday tanagtugawam. Anya? Dimagsan ka ni tikastunay. Ay, katulungan na nga ro din na tumakder. Tilan to mga min aramidang. Ay na. O sige, agkapot ka dito abaga. Ay na. Ay, nagsakitan dito magkwa tumakder. Ay sus! Mas pa kanto'y nagtugawam. Saan ka mabagkag? Ay na. Anay ko. Kunakun kat anas pa. Ay, basol mo na day. Na, di nakman pabasulan akas ta. Apay nga minta pinagsinanak iti buwalitso na ya. Basol mo! Lakay, agap-apang mo't da Amor kanti asawa na. Uwan bakit? Ada pinangagkuan na black. Ne, adamot ti umay nga ambulansya, lakay. Ay, uwan. Ni, anya taramidan da kita. O sino tilugan da ambulansya? Ay,
At dansa kat madi mapaspasamak Ha? Bakit? In-ambulansya dati kumparik. Ne, apay ngay nga ta? Inaktulungan bakit? Ala, lakay darasam. Ay, lakay ko aya. Sapay ko matasan ka payamat matay. Saan ka na madanagan, Mari? Tanailugan minit ambulansya ni pare. Agasan da ni ospital. Ay, nakaraw-rawat kan to mga may salbag ka. Ha? Ipukkaw mo pa ilang matayta. Kat na ospital lang garudin lakay mo. Puno man, kinan na jay buong alitsyon manok. Jay kadakkalan na manok. Denggan da kita karuba na itang ibang bagamare. Iso siguro asaan na makaangas. Ta ultimo tulang kat kinaramkam na. Kita am ti kinarawan na. Di man lang imbat dyan nagititarakan nyo apo sa kanaso, Mare. Saan nga road takas la nabisbisinan kinan namin. Oh, nadyayan, Mare. Napanan dyan ambulansya. Apay, saan ka sumurot? Ayaw na niya. Orayan da! Unay mo tanti kastoy nga ugali ti tao lakay. Ha? Tabay bakit? Ibagbagakit di kano ni Amor di takan kantina. Abasol ko na apay anaispalan ni lakay na. Basol mo. Apay kumabasol mo. Saan kano ang nagkapo iti pusok di pa ng tulong ko kunkwana? Nini, nagmadin apanunot ti kasta. Pudno, di imbaga ti antina kanyak. Siyak ti mang tulong, siyak pa'y ti dakas. Mila, di mo lang ko matinultulunganan. Ay talaga asaanan. Takas lakay at nakpay nga apaon itan. Abay, basol mo kit din. Anaispalan niya asawa na. Gapuitik kinarawit na. Sigun kadagiti doktor na ispalan kano nila kay ko ante. Jay kadakkelan ato lang tinaisengat ijay karabukob na. Ay na kinarawat na dayta. Nagkunang amin akanan na amin. Kasla na bisbisinan. Dandanin natay nila kay ko ante. Gaputawan disiplina na. Dayta na pasamakin nila kay mo. Tilamanan pampapasulam. Tilamanan ingkapapaan. Ante, Ipakat mo manen ti madi nga ugalim. Awanen ti mayat at tumulungkan ka. No kasta ka laeng amor. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.